nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka na tumugiti. Kay the best man ang mga pasiaw ni Buybul. Kitara na maglingaw, wag tang ang kamingaw. Nay, mag-snack sa tanay be. Snack? Wata? Ginar ta sige basok-basok ulit snack-snack na. Oo, pagbasok diyan na snack. Mao pag sugod pagbasok, snack na. Snack na ba-orange lang na ba-orange sa biskwit. Pagbasok diyan ay. Nay, orange sa biskwit lang ba? Oo, pagbasok diyan. Oh, sa kwarta orange. Sige lang basok-basok. Nice na. Agak. Masa ka? Sakit ang tiyan. Iyan. Sakit ang tiyan. Nung saka, atipit. Tiyan. Palitay kung orange tayo. Sakit ang tiyan ay. Orange, atipit, sakit. Hindi sa akong batikulon no. Sa batikulon, atay mangguna din na, oy. Agay batikulon lagi na ko ni ma'am. Nay, palitay kung orange na eh. Sa batikulon, atay mangguna din. Batikulon lagi. Palitay kung orange na para mawala ang sakit na orange. Sakit, kaya ko isa ko nambal. Tanawin sa ako. Orange, pelik mananambal, nanon pa yun. Sa tiyan lagi. Buta ang tiyan. Sa taon. Ulah, gusto na pakai ninay. Unta man ninay. Kani man kuno din iyang atay oh. Orange ba Orange. Padalin na yung hospital, buat hospital na. Kayo, sige. Hospital lang na. Ba? Uwi na kayo, dapat na kayo. Orange ba orange? Orange. Na, basing operahan ninay. Ha? Sa operahan ni. Pila man. Mga 40 siro ba sa sinta kay Papa nga na yung operahan. Hoy, kamahal ka sa kaayo ana oy. Ngayon na, yatang lang yung pangayo sa iyo. Orange. Orange. Kung simuli na sa Bakit ito ba diyan. diyan orange oy? Na, Kasi dapat siya mo kanina yun. orange pag ipangayoon mahal ka ng orange. Ito lang ihatagan na lang. Ha? Ayun kayo. Gaan na lang. Dapat mo kayo. Sus, mahalag ka ng orange social basta di kayo mga ayos. Sige lang kayo, Orange basta pag di mahal kayo. kayo. Ano Sige, bantay sa inyo na diyan. Kung magkuha na lang dito. Madali na, ilagong na nay. Dali na yo. Kadali lang. Dito, saan ito? Ano yan, ito na kayo. Okay, nanay dito wa. Bigay kayo. Ako ang utog orange ko. Kaya tayo, makabalik. Ang grabe silang tambakan lang nga, orange may yan. Sakit ng tiyan na orange. Nilad naman siguro sa inahan. Duda ko ng ilad tingin ha. Duda ko ng ilad din tawanan. Nilad na siguro niya ba? Wala na may yung paglaspad daw. Ha? Wala na yung paglaspad niya. Dami na wala. Ang sabak puso. Ngay, manay orange lang. Hingaw ka sa orange. Kaya naran. Wala ki. Kaya naran magud niya ka nang nagkuhan. Kaya naran bigyan mi nag. Ngayon Patag sa sa saya. orange di mga tag na. Pata? Oh. Abgi ka marugid. Is nanay nila magkuhan. Nanas nanay. Nanay. Ana, Wala tanay. nais nanay. Terus parang na kaya ni. Daspad na kayo na yo. Oh, nira-niras. Daspad na kayo na. Tampal. Wala, inom mo. Inom na kay. Naik ka na. Inom na na tanan. Ano yung manang gilawa? Ay, na iluwa. Ay mga lingin-lingin ay. Tai manggunas kanding. Tambal manangon. Naunsa mo imo manong nang giluwa. Wala ka lang sa gumala ba ni Mugtais Tambal manggod na. Tais kanding. Tambal na sa atay. Tambal man sakit sa atay. Ako sa mga may tayas kanding nagilahin na lang akong gipangayo.